Kilaw ta mga bay. Kay labas pa kayo atong kilaw ron. Gamay na ito suka oh. Oh. Muni lami nga katrabaho sa kilaw mga bay. Kinuha ang jubukog. Tapos na sili. Siling demonyo. Tapos sibuyas. Ba ah. Ito lami ayo din eh. Duy ah. Tapos kamatis. Itong sili demonyo. Pun ang tanigamin suka. Oh, pati labas ayo. Daghan mga bayo niya. Ang balin ito ang mama ko gatag para makakilaw po sila. Grabe lamia kasi atong klanon. First ko pa kayo. Piti pa labas sa restaurant. Kaya karoon po rin dunggo sa pair. Tama ka Siling demonyo. Tamis-tamis sigurod. Basta labas mga tanan. Tamis-tamis yun ang unod. Labas na kayo.